dili sa ta maghimog acrobatic na video. Kay mo focus ta sa ing ani nga content katunay. Pagdawan kag are agumaa. Ari utot katunay. Sunugan katunay. Mga katunay, kami ning mga malimno dire. Tabang kini katunay. Ang tawag ani katunay kay Kukhan. Are katunay oh. Tanawad ang ilo. Tanawad ila kuha katunay oh. Grabe. Siguro mukapat ni og 1 million ka kilo. grabe katunay tanawa pirti kayo. Pilit kay isda. Katunay nagpilit. Katunay. Nagpilit ng isda. Pilit ang isda. Ni apay nagkalain isda nga dagko kay nga presko kay katunay. Ug kani siya na lang bahala kung unsa ni. Anong tawag dito sa inyong lugar mga katunay? Sa Bantayan, Kasag. Speaking of kasag ug lambe katunay bisag asa ni nga dapit na. Apan nga ni sa bantayan pipila na lang yung taon kini. Apan dili ta mabala ka kay daghan silag similya ug sa dagat ibuhagay nila kini. Ug sa labing matuod kining dapit daghan kayo og similya nga gagmay. Lami yung tamukaw na ni katunay pero di man gud ni ato. Ito kong iatag ba katunay ba? Pero dollar mo gini katunay. Para na sa nagbudlay katunay. Meron nga kasag. Shoutout dyan sa mga Batayan boys. Kung ikaw interesado sa pagsaksi sa mga positive side nila, okay wait lang kay napay mga fans ni katunay diri nga mosyagit. Hastang bundakin na nagmayang buntag diya katunay. Buntag kaninyo diya mga katunay. Musta mo diya? Hop na mo sa may panlawas katunay. So ato himuon karon katunay. Muadto ta sa nagkalanlain na pud nga taga nylon. So mag-update ta kung naabay mga kuha sila o dagan bag mga kuha sila. Ito mga previous nato nga video katunay. So salamat ninyo. Murag dagan ang nag-ambit katunay. O murag nalipay to sila katunay. So karon katunay ato himuon muadto ta sa mga taga nylon. O isa-isaw nato ang kada panagat katunay. Muadto ta. Atong susiyon kung dagan ba sila mga kuha. Siyempre, basig na ay pisikron, tagaan ta o kanang pahalipay. So, nindot ni siya. So, katunay, enjoy katunay watching diha. So, salamat ninyo. Alright, ato na ta. Okay mga katunay, manuol-duol ta sa mga pambot katunay. Kinaanay nag-abot katunay oh. Basta nga ni mga oras sa katunay sa sayong buntag bagsingabot na sila katunay. Ug mao kini unya ang mga pambot nga atong adtuan mga katunay. Pipila ra ako gipakita katunay pero daggan ni kay sila diri. Okay dulo nato sila katunay ha. Mao ni katunay akong giingon katunay nga kining positive side nila katunay ba kanang jackpot sila katunay ba. Pero wala ko kay bawlo katunay kung pila ni ka kilo. Basta nga ni nga ista katunay wala stop buy nga ni. Kay super himalitan kay ni kung sa ugan nindot kay ni. Sa labing matuod katunay ni atong mga miaging tuig mukuha sila 120 nga to sa 150 kilos katunay. Unta kining tuig mo daggan kini. Matag pambot basta jackpot daggan kay trabante mga katunay. Ug kini mga pugi diri usa ni sila ka mga trabante. Kani katunay oh, iyan ni siyang bahin. Siyang pagpamunit. Oo. Mo niya sul. Pilang kwarta na kung ibaligan nimo? Ari ko rin sa mga 150 katunay. Atag pilang kilo? 60 katunay. Sulit na kayo. Alright na kayo katunay. Okay mga katunay, mato na punta sa laing pambut katunay. Risgo kayo niya ang gimong katunay. Basig mabasa niya itong cellphone. Patay tani. Katunay! Patay na, Jason. Import. Na-import. Yataw ako sa taga-Pasil! Oh! Katunay na ako, katunay! Oo! Mga katunay, arte sa usa ka pambut katunay. Murag daggan sila kuha katunay. Tutok na lang may rin. Lipong po. Wala mo kami kinong chupi, aron lang diri, nabagak. So kani katunay oh. Tagpilas ng kilo kayo na dong? Oh. Ani katunay tag 60 ang dawat ani, mahal ba yan siya? Lami kayo na boron. Lami ni siya kay buwaron. Lami kay ni siya buwaron katunay. So mao ning murag kining mga season. Season ni siya sa tabagak. Oh, unya tamban tuloy. Unya kanang malimno. Pero di sa tanang panahon, dili sa tanang adlog makakuha ha. Makakuha ra usahay ba? Usahay mo kuha ni mo aratsadag diretso upat ka adlaw. Basta nga ni. Mga katunay kung nanginahanglan kag katunay og kilaw sugba. Ala. Ali diri bantayan. Ali diri sa kanang biwo kay. Pagdarag plastic, malingaw ka 50 sa gatos. Pwede na kay kag makaambit katunay. Oo. Barato ra ni. Presko pa kayo og bago pa ba ini kuha katunay. Siyempre kay aga man kuhaon, siyempre press kay tanan. Right?
Grabe katunay lako katunay oh. Siguro mukabot ni 1 million ka kilo. Pero joke na katunay. Bali siguro mga 50 ka katunay. Oh, mao ni ako amigo katunay sa Santa Cruz. Karon na sa tao na bulhot. Taga Pasig man eh. Pero lumad gid niya na taga Bantayan. Dupa siya, murag lambay. Ano tunay? Ato ta sa laing katunay. Matutag laing ruta. Arang daghan kayo katunay ang nagdanga-daga mo ari pa nga mga pambot katunay. Pupunta makasurbitag dagan-dagan ba kung unsa nang kuha. Nabay kuha o wala. Hop mga katunay, na-enjoy ka mo ha. Kaya ako kaugalingon gi-enjoy ra gud na ako katunay. So nalipay kay katunay. Mao lagi. Nagyatak-yatak ko diri sa pambot o sa dagat. Resgo kaayo. Basibag mabasa ang cellphone. Wala na tay cellphone ani. Mangita na punta ni sponsor. Minadulon na mo? Oo, Mga pilan to ka kilo mo? mga 20. 20. Pero pila gyud ang adto mo kabat? Pila kilo tanan? Tanda mga 25. Okay. Pero sulit na mo. Ha? Sulit na na. Isa dan isa. Yaot kay tabagak ilawon, bukgon. Ari ato mga katunay. Pangagumaan ni siya mga katunay sa kata. Maginahinira ta katunay kay dangog kayong tarik naks. Dagko kayong isda oy. Pag-ibay namon sudanon. Ay na LMRC. Amoy na yamo ko sa pangagumaa. Ato dako inan dako. Nani mina isda? Pagdawan. Ini pagdawan kag ari agumaa. Amoy na usaya mo kuha. Shout out katunay. Malmercy. Ako kung pa shout out lang, di good ni siya mabintaan. Shout out sa mga miyahot sa Santa Cruz. Ikaw, number 1 si Karayan. Karayan. Mga isda, wala palit. Wala. Basta tumigaw, wala. Di na mga ating sugbaon. Ha? Ano? Kung lagi milibs. Danyo ka? Ari katunay, pandawan katunay. Hindi pa kaya ko ba? Pinakuha tayo. Ingaling ako na video. Ang agumaa dire. Ang palit sa amon tag 150 na lang. Ang kilo dire. Pangari ka mo dire sa suba kay ari barato lang kay dire ang kwan. Pangatag. Ang agumaa ang malimno, barato lang kayo. Utop ni katunay. Utop niya, utop pa? Sagak. Ay sagak. Sagak kay katunay. Nagi ni Milibso? Kon. Kukan. Kukan. Katunay idol, ari sugbaon katunay idol oh. Yeah. Ako na na. Oh, imo ni. Wow, galing naman. Oh. Salamat katunay. Naan ako'y sugbaon katunay pero adto na ta sa katapusang pambot katunay. Pilit kay isda. Katunay, nagpilit. Katunay, nagpilit ng isda. Pilit ang isda. Ari mga tunay, basig ni kabat mo kabat ni 40 kilos katunay. Tagko ni kaya siyang malimno katunay. So nanginang lang kag kilaw katunay sugba. Ali diri. Sa biwok ra man ni. Barato ra kayo ni 50 pesos in town ra. Sulit ra kayo. 2 kilos, 3 kilos pwede ra kayo. Ngana katunay. Diri pa katunay yo. Parang nindot kayo. Ambit na ambit. Oh, ambit. Pila man? 50 kag 150. Dahil ka nanagat ba yung kuwan? Ter, stop by na po ter. Nanagat na siyog. Stop by nga ko no. Basta stop by mo may mo. Managat Libod na lang, babalik tayo tanan. mang ambit. Nanagat. Ikaw mulibod ka. Oh, libon niya sara. Di ka managat. Ay pagkaon sa kuwan, pamilya. Pagkaon sa kuwan, kapalit sa kuwan. Kawas kabit. Mauning halin sa ambit katunay oh. Before ta magtapos na ay minsay nga atong usa ka katunay. Mga katunay, amo gani yung panguha sa pangagumaw sa wither.
Usay may kuha kami, makapamugas lang. Usay makajakpat mga yun. Okay mga katunay, muuli na ta katunay tungod kay wala na mga but katunay. So nahimo na ako ang pag-update katunay. So nalipay ko tungod kay naa sila ipipila ka mga kuha ka tunay. Salamat sa inyong pagsuporta. Salamat sa inyong pag-share katunay. Hope makapaambit tag share pod ani sa uban para naman nga ang bantayan ma-aware mga katunay nga natay mga mananagat diri nga willing sa paghatag og pagpaambit katunay. So hope na enjoy mo katunay sa gamay kayong palabas. So katunay, salamat kayo. Be safe kanunay. Ingat katunay. Goodbye.